Hi guys, may gabi. So ngayon guys, nakaluto na tanan. Ay, wala pa si Papa. Akong sinina. Mailis raw karon guys, magkuman ko danig pang plastar. Ready na nga mong mga pagkaon. Nakaluto na sila ni Dudoy sa barbecue. Nabutang na nagsos. Kana iskabit sipod na. Gilain ako na sa mga bata kay halang ang sos. Lami man ang sos guys, basta halang. So ang hotdog daw ako sa ni plastar ang lamisa ay plastar panghipusan kay aron mayo tong pagpanghipos guys. Ibutang na ko niya akong cellphone sa stand. Si Papa nagluto siya og kuan apritada menudo muna na kuan apritada daghang pangalan guys. Plastar na to na itong cellphone guys kay aron kuan mayo tong pagpanghipos. Ato na panghipusan na naak kay nagkalat pa na dana guys. Mas naman na siya guys. Gamito na ni mo ketchup pa da. Dani ra na. Uwe, toyo di na. Dek, ayo terus turun ke dek. Turun. Fokus turun. Tapi boleh pakai agak tayar mbak. Oke, si oke pa kayo. Kaya mo naman. Aw ba? Ba. May pagduhaon nimo ganahan mo nimo. May pagduhaon nimo ganahan mo nimo. Duha lagi, madami ko motor. Naya cellphone yung nag-video ko, che. Patabangin ni nila dinita. Ipanin ko sila dinita kaya mo man eh. Dili ka isa ra dali makugas.
Nagawa to sila ni Queen eh. Hindi. Kay Luna. Diba? Guys. Sila, paano na sila? Ay, inyo lugar karon torno. Ah, Nag-schedule. nag-schedule na sila panghugas karon guys. So, si Chiche o si Queenie o si MJ karon ang manghugas. Apil ka uy, nung sa ka. Ay, nung siya hala, apil guys. Yan, nilala. Ha? Yan, nilala yung mga. Nabili na eh? Napasarip, daghan. Hindi ka magkaon. Nanay. Yes. Yan, nilala, BJ mo. Hi guys, welcome to my Mama Take Natay. Vlog. Kuan o. Kanang peanut butter. Ano ba marshmallow? Ada si Susaret marshmallow daghan. Welcome to you. Kurang na pa, nadet na lang pa. Yung gamit ng pangya. Ba? Ano pa? Pachupon. Chipon eh, chipon. Pachipon. Kani isusok sa riha. Gawagamit ko na siya. Pwede na sa ihaling. Ay, sudlan. Burnout guys, ngit-ngit. Kapay kuwan na ni guys, wala pa naluto. Kapahin ni Papa. Nakaluto guys. Ang salad, napasarip. Ang gutlot, napasarip. Kanira kong plaster kay para nasa kuwan. Harini na. Soft drinks niya na. Soft drinks or kape sa ba. So, ito na nga guys. Merry Christmas. Wala pa ako nakailis. Wala, Christmas hour out. Gano'n na burn out, no? Tulo ni siya kabuk ang Jordan Janice. So done. Pwede na ito na siya i-abay. Na siya diha. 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 Pinapay ko pang amin niya. Ug karon ang manghugas sa plato si Queenie ug si Chichi kay ila karon torno. O ilang schedule karon. O kana muna ilang hugasan guys kay ilang schedule karon. Muna ilang hugason daw naa pa. Napakarami ng ano. Muna ang kuan Rayna sa hugason. Daw. Ayan. Anya na ta mag-picture guys kay wala pa tanan nakabutang. Kulangan pa na. Daghan pa na kulang. Di ba? Di ba? Sus ang dami sa handa. Ang dami sa handa guys. Escabitsi ka na wala na butangig sauce. Pero lit nakabalakan kay templado na siya. Kaya mga bata og di ganahan sila butangan og sauce kay ay dili gid butangan sila kay halang. Nara. Ano ka panggana gamitan ninyo para panggana Nara. basin na. Muni ang sauce nga giluto. May peanut butter. So, Merry Christmas. Merry Christmas.
Nagpait po si ate okay. Napailuto ni Father guys. Ano sa sunod ko niyo, magaparas din niya, ayaw ipasahan sa gabi. Nagkagat sa gabi. Ala, nanghayaan na lagi na sila. Ayaw ipapasahan sa gabi. Naaga nito rin yung magkatapok. Ayaw isugot na kasahin ka sa gabi. Nakauli si Princess guys. Nagabinaan siya. Basta kati. Wala, kitang ipon. Sakit yung ngipon. Hindi na basta mal. Agoy, sige lang ikagsakitan. Pagkuan ka ng paibot na. Paibot kay. Tora na to guys. Balay ni Mayat Ate Mercy. Pabrim na yung balay ng Ate Mercy guys. Kaya sila Joy di man ka kuan. Gamit sa CR. Guys, ready na ang atong pagsalo-saluhan unya human og party human og padula si Ate Maya. So naay mango float, naay salad, naay sliced bread, og naay gi-order ni Chinese, naay chocolate cake, og naay kanang cake. Spaghetti, ready na ang pancit. Daw na atay barbecue. Naputay scabitsi. Naputay apretada or menudo. Kana sa mga bata kay wala na gihalangi. Napoy hotdog. Kana siya guys, ang susan ang gimo ni Alan is halang. So, ready na. Si Ate Maya nakuli pa kay gikuha si Mio. O si Sherwin. Nya sila. Kana busy na sila kay potos na sila sa kuan. Naglukot na sila papel guys para unya. Daw naligo pud ko guys. Kuman ako prefer sa lamisa, ako man nag-prepare. Man ako pang-arrange, nagkaligo din ko. So abang-abang na mo mamaya sa mong mga fap sa mga kaganapan niya guys sa pag-games ni Ate Maya. Daghan kay premium na mga kinarton may mga kinarton guys, mga pinalit na Ate Maya paban may pagpamalit kanina. So ready na mga presentation sa mga bata unya na mga ilang pang-Gernaldo niya sa mga bata guys. Kami wala na practice. Ang mga bata kay na practice man na ilaha. Basa man nila ni. Manang bibo na kay sila kay nagkuan sila guys. Nalingaw sila sa kuan. Nalingaw sila sa mga nalingaw sila sa ilang story. Yan na hipos na ni guys. Ito na hipos. Manas mapagluto mo na. Wala pa na iluto. Pero na iluto ito daghan. Kaya naglungod mas pa doon. Yan na luto guys. Dali raman na. Mapa nabalik ang kurinti guys. Wala na lang nagihurot og luto. Kaya daghan na itong pangsit. Kasi masayang ang niya. Kagubot sila kayo. Ako namin nakapang-Gernaldo karon nga tuig. Dani tambang kay guys. Kaya nairing ni mama dani nga sipat. So dani nag-ingkod-ingkod. Ito na yung bantayan ang pagkakasig. Pag na ito, uwa na. Iring. Diba? Ang ganda guys. Oh. Asa sa unin? Tiguman ya, tiguman. Unin! Ama si Madam Joy Joy. Madam Joy Joy! Asa naman ka, Madam? Dalo na sila dani. Padaan si Ego da ng bahubuti. Nakarang team. Dani ko ano. Ang nakuha dani. Kati ka ng team.
Ang sunod, 36. Auntie Inday. Agay. Auntie magpansa na sa sabon daw. Sabon o Sorry, dry ha. kani pinsit kanton daw baso. Ang sunod. Yulo Pascual mo niya. Piulo. Yulo. Si Piulo. Oh, tama si Inayan. Ang sunod. Sabi nag-DJ nga. Diana ang Agay. Ari ang sunod. Akuan na ba? Ako po ni sila ako bulan na. Sarado ka na salon na yun. Ang sunod na sa halagang 100 pesos 17. Ngayon. Ellen. Kin man eh. Ellen. Kisa din. Ay, sige, kuan kuya. Si Kuya Abrel. Si Abril. Si Abril. Dapat dapat saya rin. Bukan Abril. Usahan niyo. Sige, ang sunod. Isa pa. Dirita sa kwano. Kanina lang. Pistil. Tama sila manag-enjoy. Yara, tatamay. Dagan ko. Para ni. Sayawon. Sala sayo. Sayo naman sayo. Tawid. Number 10. Koreana. Sayo. Bukan Koreana. Sa premium magsayo una yun. Ang susunod. Kani, doormat o isa katasa. Number. Asawa ni Kuya Jimbo. Kamadami yan. Ang sunod kani. Number. One. Number 10. Kang Mimi. Agay. Kang Mimi. Sayo so. Kang Mimi.
Ya, ang sunod. Sana all, Mimi. Kaya kami to. Kanina. Muni ang sunod. Ang si Ingot, ang si Loy Loy. Number. Number 2. Richmond. Sulanan gatas. Para din lang mag-isang. Ya, ang sunod. Kani. Down. Kani. Kinsane. Ang sunod. Ikot na lang ito. Ibong daw, ibong. Number 5. Kaya pa ba? Si Tita nagsulat-sulat. Ang sunod. Yan na. Kabok. Makapina na ito dani. Alat si. Sundan sa asin. Kaya hurot na. Bunot. Number 1. Janice. Kang Janice ya ito. Unya napasadani. Janice. Cute sa kwan. Sana. Sudah. Ay bras. Ay pansit canton. Ay baso. Kulit na yun. 41. O princess. Princess na anak ni Manang Joy Joy. Dira madam. Ala kinsa man ni kaya mo? Yolo Pascual. Asa ni ka? Dana man sa gibuno to. Ang sunod. Luwag. Mula man. Asa tayo sa dagan-dagan na lagi na siya karon. 14 pa ako. DI number 22. Winnie. Dadagan kay kang Winnie kay. Yara. I-stop mo na in. Kisa na. Kani. Number 9. Agoy, abon ba nyo lang yun? Amo sa Janice. Merry Christmas sa tanan-tanan. Ganda to ang dini ang Viewers, mga silent viewers, mga Wala na ko sara dali. legit nga subscribers. Thank you so much sa pagkakasara na support na. Ya, nawa na may kutsara ya. O human naman guys, so magsigya na din tag panguli kay daghan na kay mo nadawat nga pinaskuhan gikan niya ti Mayamiya. So daghang kayong salamat sa mga pinaskuhan na ti Mayamiya. Ubay-ubay gilang yang ipanghatag karon guys kay naapod gid ming tanan. So daghang kayong salamat ati Mayamiya sa mga pinaskuhan ug amping nga kanunay. Hi guys, good morning. Last stress na sa kadlaw nag-uli guys. Grabe ka tugnaw. So ngayon guys, ang akong pinaskuhan ni Ate Mayamiya kanikang Mimi, kanikang Doy-Doy, og kani Alan. Alan na siya. Sana kanikang Relona. Kani Carolina ni Pixel. May brass. Takan kay may pinaskuhan ni Ate Mayamiya guys.
ang ako apod naara. Timing kay misundang. Dayon ang ako pod naara. Paghapon nitong uban bisa iya po pamalit. Mura kong hilantanon guys. Panagno kong maayo. Kani. Kang mimiduhan ni kabuk ipabilin niya dito sa sentro ang isa. Naulis mimi gabi ay ganin na. Kamata mo siya pag uli na mo. So nagpabilin nagbilin to niya. So nakan kaya mong pinaskuhan. Dati Miami ito na apagid guys. Excited mo sa sulod guys. Atong tanawon kung pila ang sulod. Amo ni Donnie Alan. Para yung isa huwag na biya mo na apa. Maraming salamat ate sa imong mga pinaskuhan, sa imong mga blessing ang imong gi-share sa mo. Daghang salamat. Lipay pud kay mig tanan. Kami tanan igsoon guys, iyang gipanagaan. Basta tanan iyang mga pagumangkon tanan. Panagaan pud niya. Ya, karon ang wala din ni ipang panchikas ra to niya. Panchikas sa to niya guys. Ang naa ay ang wala sila ni Bibi kasi ugma na to niya ipajikas. So dahang salamat sa tanan-tanan sa tanan ni mong pinaskuhan na mo at dahang kay salamat at Mia o sa kuan po gabi sa nangikanta nangikaroling si mama mga bata. Dahang salamat Ate G sa imong dagdag pa premium nila. Salamat sa nga tanan. Merry Christmas na tong tanan guys. Daw advance Happy New Year. Dahil salamat sa inyo tanan guys sa walang sawa sa pagpanood sa mga video. Dahil salamat sa inyo tanan guys. Muna tanan ang atong mga pinaskuhan guys. Diba? Muna atong mga pinaskuhan na papit sale.